Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ana, hingkod ang pangidaron, minyo og wa mi anak. Apan naami gisagop. Taga Inayawan, Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa among panagbuwag sa akong bana. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Magbuwag na tariko. Unsa? Ganun magbuwag man ta? Basta, dili na ko happy anay atong pagpuyo. Sige na lang kang way panahon na ako permi ug sa atong anak. Usa ko lang gipanulot nimo. Unsa di nga panahon ang imong gipangita? Natuwa man ko pirmi sa trabaho. O ang kuno nako. Nga nag-uli nako, kapoy na kay ko. Mauna diha. Nya, Pero dili na nimo ang ikatarungan ako. Bisag unsa pa unta nimo ka busy, kinahanglan may time ka namo ni Inday. Kay bisan og sinagupan na nato siya, anak gihapon na nato. Pero asa man ka kun may activity ang bata sa eskwelahan, be? ana sad uy. Duty taon ko ana uy. Ikapoy na ko niyong katarungan, oy Rico. Maong mas maayo pa, magbuwag na lang ta. Mo ba? Dili ka tungod na sa imong kachat-chat karon? Naunsa ka diha? Nagtuo kang ako mahibaw? Nga kunwa ako din sa bahay. Doon na sa kay kachat-chat niya sa imong cellphone? Rico, Ana-ana ng pagkatarungan. Nga may lain ka nagkachat-chat. Dili kay pasangil pa nimo nako. O sige, mao kayo mong gusto. Nga magbuwag ta. O di, magbuwag. napak na nimo tanan nimong gamit, Inday. Oh, ma. Asa di ay ta? Kuyog si Papa? Danon din ni mga bata. Ang lain si kay gibili nako nimo. Doon naman kay trabaho. Asa din nimo ipabili ng bata? Di arin nako. O ikaw. Mingaw na niya ako sa bata. Mabisita ra siya kung gusto nimo, Rico. Inday ta na. Oh, tuod di ay. Kung moabot ang time nga makakita ta og bag-ong karelasyon, wa na tayo hilabtanay ha. Og ako mismo ang mulihok para sa atong annulment. Ana. Uy, naunsa man in taon mo, ana. Ganong nagbuwag-buwag man in taon mo, uy. Karon na hinoon nga nagdesisyon mo nga managop og bata. Ma, wa na ko'y gugma ni Rico. Lain kaayo nga ipadayon mi nga magtipon lang gihapon, nya wa na ko'y gugma niya. Pero kasado mo. Dakong sayop ning gibuhat ni mo, ana. Ma, ang kuno na ko nga ato nga time, may katchat-chat gid ko. Na-fall ko niya kay mas may time pa man hinuon siya nako nga tuwa siya sa layo kaysa akong bana nga naaraunta sa akong duol. Ang akong bana manggod, murag way pakialam nako. Dili na mag-check nako, dili mabalaka nako. Murag baliwa na lang ko niya. Maong na-fall out of love na gyud ko niya. Sukad sa among panagbuwag, wa na gyud hinuon siya magsamok-samok pa nako. Pero, after 3 years, kalit siyang nag-message nako. Unya, Unsay giingong Rico? nangutana bahin sa among annulment. Unsa? Pagbuwag man gud namo, ma. Ako may niingon niya nga ako'y mo-file og annulment sa among kasal. Ay, Ginoo ko. Dayon non yuday na ninyo? Oh, kay nga di ay, ma. Wa na ba lang yo'y bilin ninyo ang kasagrados kaminyoon, ana? Nga sa ingon ana lang kasayon, sa kagamay sa hinungdan, magbuwag-buwag o magpaanol pag yun mo sa inyong kasal. Kuan manggod, ma.
Pareho namang gudming wa na'y kugma sa usag-usa. Ay sos, ipadaple ng inyong mga garbong kahiubos, oy. Hatagin ninyong bili ang kaminyoon ug ang inyong anak. Nanon niya, unsa may akong isulti ni Rico, ma. Ay, na, oy, nga mag-uli na lang mo, ug di na magpaanol. Unsa? Rick, ngano ni katawa ka? Una, ikaw ang nakigbuwag na ako, ana. Ikaw ang mibiya na ako. Ikaw ang midesisyon. Gawa na ta hilabtanay. Nga magpaanol na ta. Karon nga pangitaan ta ka ng annulment sa atong kasal, pagiguli ka na nako. Katawanan! Rick, seryoso ko. Andam kong makikuli nimo ug magsugod ta sa uno tungod sa atong anak. Huy, paminaw Tulo ka tuig kami labay na. Humanta magbuwag. Ug siguro, dawat na sa atong adopted nga ingon ini na kita. Ug dili na ko pwede makikuli pa nimo. Kay wa na ko mahigugma nimo. Nakabati ka? Wa na ko mahigugma nimo. Ug may lain akong higugma. Ug siya ang gusto na ko pakasalan. Ikihati ka. Kay may lain ka ng kalibin. Saba niya Di na ko magiguli nimo. Bisan ipapriso pa ko nimo, Hana. Di basta magbalipayon ba? Ha? Dili magbalipayon ng atong pagpuyo. Kay wala matay gugma sa usag-usa. Rico! Giprangkahan ko sa akong bana nga wa na gyud siya gugman ako. Aw, ingon man sad ko. Pero tungod sa tambag lagi sa akong inahan ug tungod sa among adopted, gusto ko makig-uli niya. Ug ang akong mga pangutana mao kining musunod unang pangutana. Nagbuwag mi sa akong bana. Makagukod ba ko niya bisan ako'y nag-decide sa una nga makigbuwag niya? Ikaduhang pangutana. Mahimo ba nako siyang kasuhan ug ang iyang babay nga iyang ka-live-in bisag sud sa tulo ka tuig nga wa na mi magkontakay pa? Ikatulong pangutana, kung pakasuhan ako sila, unya kay ako may nakigbuwag niya, dawaton ka sa korte ang akong apila? Ikaupat og katapusang pangutana, do na mi adopted. Sukad nga niadto siya sa laing dapit, wa na siya mosuporta sa bata. Mahimo ba nako siyang obligahon og pasustento, bisan og adopted lang namo ang bata? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ana. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, emotional nga mga pangutana, ang mga gibiyaan na sakitan, na hurt, na unseen, giblock, unsa ba, gibiyaan, agoy, gighost, unsa pa na dinha, ang wa na dayon, kay wa mo pirmag prenuptial agreement, agoy, mabeya Alonso mantaan ni, ug nga no mang yun ng mga prenup ba, hay, kagool, ay sige na lang, ipadana bi, inyong suwat, ato na lang ng storyahan, magchika na lang ta din he, ipadang inyong suwat bi, suliran_612@yahoo.com, email address na siya ha, or pwede na ito ipadala sa ito ang kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Si Ana ang ato ang letter sender. Si Ana is 35 years old pero wa ni sila'y anak na ay gisagop nga bata kani sila. No, si Ana og iyahang bana kato si Rico, no? Pero murag nagbuwag man sila sa ato ang drama, no? Wa nagkasinabot. So anyway, ibiyaan siya kay gingnan siya nga di na love, oy batasan.
hands. And anyway, unang pangutana, nagbuwag mis akong bana. Makagukod pa ba ko niya bisan ako'y nag-decide sa una nga makigbuwag niya. Ano mo gukod man ka? Unsa may imuha pang igukod? Unsa may imuhang gigukod? Kay di ba ikaw man tuod? Of course, makaingon dyan siyang wala ko'y gugman nimo kay 3 years na may nilabay, no? Unya, unsa pa may imuhang igukod niya? Mo gini ako ang pangutana nga ikaw man ang unang ning biya, no? Kanang murag nalibog ko nimo ana, kanang nagchat-chat ka og lain na full kaniya unya kaysa simuhang bana na wag tangka o niya ning balik ka mo gini ako to ang klaruhon ha nga kanang kimo siyang ikihan nagdalibog ko nimo girl kanang ngano mo gukod pa man ka of course na siya ka live in you will expect that the person will also move on after those times nga nibiya ka so well tubagon ti ka legally kung nagpuyo gyud sila as husband and wife well sa balaod, okay, hatagan ti ka sa balaod, yes, no? Kay that can also be a case for concubinage. Posibleng concubinage, no? Nga makiha ka, diha dapita. Pero why? For what? Kaya ikaw may una. Why can't you leave Rico in peace? Ayaw nag-ipamugos, daig. Ayaw nag-ipamugos, girl. Kaya ikaw may naguna-una. Ikaduhang pangutana, pwede ba nako siyang kasuhan o iyang babay, nga iyang ka-live-in? Bisan sulod sa katulog katuig nga wala na may magkontakay pa. Well, I will tell you, mingon gyapon ko, yes, legally. Pero mangutana jud ko nimo, why will you do that? Ngano man, nga imo man siyang giunang pasakitan, ikaw may unang ning biya. Di ba, posible po ba yung sumbalikan ka? Nga naa kay lain, ay pagkapagingon ana, posible. Pwede pa ba yagyud gihapon? So muna, malibog ko nimo day. Nibiya ka, nibalik ka, dili na pwede. Ayaw, you know, you cannot blame Rico. Nga mangita, puglain, ganang ikanita, mo pugaglain. Kalibutan ba niya mo balik pa kam sa magpaabot siya nimo? Di ba? Sumurang, di ko kauyon sa imong plano. Wako ganahe. Ikatulong pangutana. Kung pakasuhan nako sila, unya kay ako may nakigbuwag niya, dawaton ka sa korte ang akong apila, mo na dinha. Ani lang, he who goes to court must do so with clean hands. Maski pag in English na, pwede na ito minasayon, ang muadtos korte, mangayog relibos korte, magpalaban korte, dapat also inosente, limpyog kamot. Be, pakit ako sa imong hands, be. Be, ana, dili man girl, lahi man, di man day, sumurag ka ng, Dili siguro kay ko mo panig ni mo dihang dapita kanang di ko ganahan. Ikaupat o katapusang pangutana do na may adopted. Sulod sukad nga ni adto siya sa laing dapit wala na siya magsuporta sa bata. Pwede ba nako siyang obligahon pagsustinto bisan og adopted lang namo ang bata? Okay, let me ask you, what did you mean by adopted? Legally adopted gani, it means to say ning agita sa proseso nga gimando sa balaod sa pag-adopt og usa ka bata unya ang ending ani kung nag-grant og nasunod nato ang proseso sa pag-adopt, then ang bata, ang iyahang birth certificate, ang mugawas inigkuha nato, ikaw ug ang imuhang bana ang ginikanan. In that case, my answer will be yes. Pwede ka mugukod legally. Pero kung pananglitan gani, wa na mailihok inyuhang papilis, pwede lang kang moapilar niya, musulti nga, uy, ato bang gihapuning bata. Di na to anginon, ang ato ang giadapt, kung wa na ta nagkauyon, mahimo ba nga musuporta po ka sa bata? Kay ato maning giadapt katong panahon nga okay pata. Nga wa pa ko mubiya nimo, nga wa pa ka ni fall out of love, di ba? So, kana dinha dapita. So, I have to check ako wa man ko kakita sa papers and I'm not too familiar whether or not na kumpleto ba nato ang legal adoption. But I hope, no, mahusay or mahiluna lang ka, ana. Ako yung advice nimo, ay na lang kagilabtis rin day. Pasagdi na lang, arin lang tag. So, support sa bata, sige go. Pero, kung malipayo na siya, be happy na lang. Unless, no, si Rene mismo moingon nga napo ko'y feelings nimo, pero be fair also, no, to him. Ayaw pud siyang ikiha just because di na siya nimo timani, ikay unang ni pasakit, ikay unang nakasala, ikay unang ni biya, no? So, if she had, sa itong salida sa una, guys, you had me at my best. She had me at my worst, no?
and you chose to say goodbye. Pak! Kalimot ko nga, basta John Lloyd to, di ba? Muna istorya daring dapita. Muna imuhang salida, day. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga na may nakutlo na pagtulunan karong adlawa. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, binhiga pon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. Handumanan so sa ka awi. Good morning, yesterday. Come, time has slipped away, and suddenly. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Lena. Sa di pa nagusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Times of your life. You remember times of your love, other moments while you made. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awi. Ano ba daw sa'yo ang kaagi karon? Muganing sa kababay nga taga Lupon, Davao Oriental, ang ato matatampo nagdasingan nga Lena. Unsa man ron? Hala, si Papa man ron, ma. Dali, Lena. Atong susihon. Dong? Dong, naunsa ka? Pa, naunsa ka pa. Nga nagluko man kaya sa yuta, Papa. Nabangi ko ninyo kay nahug ko sa sanggutan. Ha? Unsa? Kumusta naman ka pa? Di na ko makahimos pagpananggot na. Kay nabako naman ko. Luuyan ni mo pa, uy. Unya, una tayo makaon ini pa. Ayaw ka bala ka kay kung marang-arang na gani niya kung gibati. At timanuna ko ang akong uma. Bahalag magkamang ko paingon sa atong uma. Kanang, di na lang ko mo eskwela pa. Mutabang na lang ko ni mo sa atong uma. Dili mahimo. Kailangan nga mo eskwela ka gyud. Lana, nakoy good news ni mo. Unsa man na, ma'am? Ikaw ang mo-represent para sa declamation contest sa ating section. Kaya ka na nako, ma'am? Of course! Kaya lagi na ni mo. Dako kong pagsalig ni mo. Congrats, Lana! Ikaw ni Daog! Tinuod ka, ma'am? O, Lana! Og lipay kaayo kung ang atong section ay nakadaog. Mao ba?
Ikaw din nakadaw sa declamation contest. Oo pa, lipay ka ni kaayong akong teacher. Sige kuno, mo tanaw kuno ko kung yun sa nimo. Ayaw lang pa, uy, kayo, ko. Nga mauwaw man ka nga kitar man diris mama nimo ug ang imong manghud. Sige na, tungtong sa kaban kay mo tanaw ko kung yun sa nimo. Sige na lang, uy. Inani pa ay. Dali ara sa panahon niyo eh. Pila na lang kaadlaw ang akong paabotan, ma. Mag-graduate na kit ka sa high school. Ken, katawagas ng teacher. Ha? Nga naman? Ang butang, atulan ito. Ma'am. May tuyo ka na ako, ma'am? Yes, Lena. Unsa man na, ma'am? Congratulations kay ikaw ang valedictorian. Ha? Nganong may lakman ka? Ikaw magkahaang valedictorian. Luha ni sa kalipay pa. Kaya sa tunog pobrita. Maglisod ka og trabaho sa atong uma. Naningkamot gihapon ka nga makakaon og maka-eskwela ko. Maluoy ka ni ko nga magtanaw ni mo nga magkama nga magpaingon sa atong uma. Ako man ang obligasyon nga magpakaon ninyo. Salamat pa. Na ako'y tinaguan nga gamay nga kwarta. Ako tong ihatag nimo aron nimong ipalit og sinina para sa imong graduation. Salamat pa. Lina, anak, ay pasensya na ka ha. Nga di na maka-eskwela o college kay di nagutaw na ko kaya na ko eh. Ay, okay ra pa, uy. Nakasabot na gid kaayo ko. Kanang, naanta ko'y ihangyo ninyo ni mama pa. Oo, unsa man na. Pwede ato lang una ko puyo sa ilang tiya Christina. Kay mo eskwela ko typing dito pa. O sige, ikaw may baw. Walang ibaw eh. Duhan ako katuig din sa ilang tiya Christy. Ay, manangkid ay kung tiya ang pauli ko sa amo. Kay gimingaw na sa kunilang mamagpapa. Salamat in town kinauli na kanak. Nga na di ay, ma? Nagluyaman ko si Papa ni mo. O kinahanglan nga may makapuli na ako og bantay ni Papa ni mo. Sige, ma. Ako lang bahala ni Papa. Luya ni Papa, uy. Luya yan agad kaayo siya. Uy, mura magkisitok si Papa. Ma! Mama! Lala, nga naman. Dali ragod, ma! Mura man nagkisitok si Papa! Ha? Naunsa si Papa ni mo? Gisitok man na siya, ma. Oh. Uy, Ginoo ko. Ngano di ay, ma?
Wa naman ni maginawa si Papa ni mo. Patay naman eh. Anong imo man may gibiyaan pa? Ano ba? Iko na, nak. Wala tayo mahimo. Ato nalang dawaton. Gawa na ang imong ama. Papa! Ha? Mubakasyon ka og Cotabato? Oh, ma. Maato ko sa atong kaliwat. Kagilaay ko din sa ato, ma, eh. Makahilak ko kung maguna-una ko ni Papa nga wa na. Lala, sige. Ikaw ang mag-igo, nak. Ay, pila masad ka kaadlaw dito. Usa ka semana tingali ko dito, ma. Sige. Amping dito, ha? Wah, lipat juga kayo ko. Nga, ni bakasyon ka din sa among dapit gaw iligaw lina. Ibakasyon ko din ikaw, pawas ka laay ba? Mau gyud. Oh, gila na to may bawaan no? Nga, dinhiraday ka maminyo gaw. Saba ka diya gaw, uy. Wala ta kong una-una, uy. Uy, wala may bawo eh. Tagan bayag kayong mga gwapo din eh. Mao ba? Ayads! Ay, dali John. Dakoy palaila nimo. Mabitaw nga ni Dool ko ninyo. Kay gusto ko makigila-ila si Mukuyog. Ay, ako rin kaagaw si Lina. Ikaw Lin, si John. Hi, Lynn. Hello. I love you, Lynn. June. Maunay tinuod, Lynn. Una ko palang pagkakita ni mo, nakagusto na ko ni mo. May paglawom ka ko? Prangkahan talang ka, June, ha. Uwa pa dyan ko makasaway og uyab-uyab. Ug wa sa ko'y plano nga mag-uyab-uyab. Ug mapuhoyin mo paulit ako sa amandapit. Kung tilanay ko ang imo din ako, kung desidido gid ka, adto ako sa amo, sa Davao Oriental. Kung makatultol ka, aw maayo. Kung mga sawa ka nako, aw mamana sa kunimo. Sige. Sige, Lynn. Sa sunod buwan, buwan pa ko sa inyong dapit. Dali, panginom sa mo kay init kaayo, dali. Dali, oh. Lena. Dali, ari mo. Ma! Lena. Unsa man, ma? Ikaw sa mga diha. Nagpainom ko sa mga kanding, ma. Biya isa nagibuhat ni mo, Bekay. May bisita ka. Ha? Kinsa bisita na ako, ma? Ako, Lynn. June, nialaki ka. Nagkadumdum lagi ka din sa... Oo. Why di madumduman, labi na kong gugma magsugo. Diba, ningon man ka na ko nga, kung makatultol ko din sa inyo. Andam sa kang mamanan ako. Mana ni ako. Andam na kong mga asawa ni mo, Lynn. Kay love ta kayo ka. June. Good morning, yesterday. You wake on time has slipped away, and sudden the memories you left behind. Wa ko magdahom nga tinud-anay ba di ay ang kang June diri nako. O kay nakita man ako nga seryoso siya, nisugot ko nga iyang pangasawon. Wa ko magmahay nga siyang akong giminyuan kay pinangga man ko niya. Karon, 71 anyos na ko, ug may duha mi ka anak, ug duha usab ang among apo. Dini na lang kutop, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.
ito mga hikalang kaagin ni Lena nga taga Lupon, Davao Oriental. Uban sa awit kaya nga pangayo. Awit nga ulahan, Times of Your Life. But for the joy and the soul, them away in your mind. Ang mga kaagi gibatan nito sa radyo ni Ricky Persuelo, Garing, o gabos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusap mga higala at mga sukit ni Paminaw, kinising-kasing kong kidapit sa papara sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaagi. I-address lang nining dulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayo, dagang salamat sa inyong pagpapita. Gather moments while you may.